lush green fields you led my steps in days gone by. You gave me rest by quiet springs and filled my soul with peace your loving presence brings. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. Yet now I tread a different way. Death dogs my path with stealthy steps from day to day. I cannot find your peaceful place, but dwell in dreary darkness, longing for your face. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. I will look back in days to come and realize your faithfulness has led me home. Within your house I'll find my peace, trusting that in your mercy you have sheltered me. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. All will be well if only you will shelter me. July 28, 2020, Tuesday. Mass intentions for 6 p.m. Mass petitions. Complete healing, spiritual healing, and fast recovery of Father George Militante, Jacinta Patalinghug, Abangan, and Aranzado families. Manilin Roldan, Father Felix Forlan, Jose Manuel Gatilara, Trinidad Cuba, Walter Dijos, Francis, Cynthia Jose Protasio Gaco, Arnold Piner, Angeli Bano, Valdevera Willie Ligayo, Dr. Emil Haka, Kali Balanga Family Tree,
Dennis, Ana Leonela, Denise Marie, Denise Teresus, Denise Bernardus, Denise Lionel. Kabilan family, Alex de la Calzada, Vicky. Speedy healing of all COVID positive, especially for Simeon Pizarra, Luis Tapiru, Susan de Guzman, Michael and families. For the successful operation of Jacinta Patalingho. To pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba. For Clive Philip that he can avail the E&E Charitable Foundation Scholarship. For good intentions of Maria Divina Indrina. For good life, guidance, good health, healing, safety, and protection of Kenneth Flush, Tresha Charis, Kesha Francisca, Mildwin, Cesar, Shai, Claire Cesar, Cheska, Colleen, Tristan, Alexine, Daryl, Suzu, Ruel, Violet, Amor, Cheska, Antonio, Richel, the clan of Jovinal and Carmen Osorio, Rinaldo Bucado Jr., Hilbert Cuamco and family, Jerry Borgia. For safe pregnancy and delivery of baby of Tristan Alexin Sabiliano, for the safety of the people of La Carlota City. Good health of all the members of the families, healthy, successful, and safety pregnancy and delivery of Consolacion and Clino. Long life, peace in our home, unity within the family, for complete eradication of all disease, especially COVID-19. For the people who are still working and the frontliners, may they be protected and blessed. For good relationship and marriage, for good employment and protection of Eugene and Clino and families. Mass Thanksgiving. For all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Naluin Castro, Mary Luruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Castro Clan, Tising family, Christine and Abeth, Chito and Grace Galang, Danilo Consuelo, Bacusmo and families, Rebecca Gentilio and families, Jason Veracu and families, Ortiz families, Laurentis families, Aldwin, Nikki, Mr. and Mrs. Alfonso Retes and families, Tuason and family, Araceli Tijano and Clino families, Divina Bocado and families, Mr. and Mrs. Bush Ruaya and family, Devora Roya, Cuemcos families, Simplicio Domagsa, Enriquez families, Avelina and Candy Caberos and families. 80th birthday of Angeli Molina. 60th birthday of Victor Formentera. Mass souls. Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galeon, Dominga Jimenez, Neneta Kabatingan, Rinaldo, Cesar, Giancarlo, Michael, Juan, Juanita, Matilde, Joel, Fe, Silas, Chofilo, Crispin Jr., Ferry, Alex, Alfredo, Perpetua, Leonardo Sr., Mauro and Manuel Shilani, George Sr., George Jr., Nenita, Edmundo, Clara, Silveria, Romolito, Remo, Victory, Fernando, Eloterio, Vidasco, Candido, and Lydia Eugene, Jesus, Elizabeth, Jimmy, Remy, Lee, Fong, Cristituta, Beatriz, Tomasa, Servilia, Lazaro, Bernardino, Ana Corita, Ronaldo, Manorenia, Elisa, Pablo, Agnes, Nieves, Hugo, Crescente, Josefina, Antonino, Palcedo, Radora, and all souls in purgatory, Bandila, Cometa, Hospicio Bacos Jr., Erlinda Alvarez, Ate Paterno, Belcina Jr., Ruben, Antonieta, Chanora, Elmer, Bob,
Gilbert Lydia Benjamin Sr., Cesar Loreto Elita Ronald Ricardo Lita Angeles, Felipe Sr. and Jr., Liotena Emerciano Florendo Federito Jovita Pilar Bernardo Azucena Jovita Gloria Edward Eva Delia Mengo Danilo Tampus Hermano Mingo Florencia Kabatingan Weda Nif Elena Oping Victor Berting Gorio Ines Jesus Florencia Merto Rita Lalucha Iniego Sr. Angeling Bart Virgie Mike Boy Jingle Donato Paulina Demetrio Bernardo Bernardita Isabel Josefa Ignacio Amparo Flor de Liza Victoriano Victorioso Zodeco Hena Rey Luisa Elpidio Karing Corazon Calvo Ramon Enriquez Daniel Uy Cristitita Uy Eldelberto Uy Bernardita Isabel Bernardo Manuel Jimenegilda Fructosa Marcelo Maxima Cleto Erlinda Sr. Susana Porfiria Edgardo Tomas Carmen Natividad Manuel Adela Perez Benjamin Jose Bernadette Angela Leting Ramon Sr. Munching Gigi Segundo Veronica Jesus Sr. Isedra Virginia Gina Gloria Flordeliza Efren Ronaldo Julieta and Ismael Santiago Eugenio Segundo Veronica Virginia Jenipet Espiritu Boise Esther William Rudy Vicente Caridad Maria Gavino Sr. Vicario Gavino Jr. Nanding Lourdes Arturo Sr. Marcelina Sebastian Anatalio Anastasio Pastor Dolores Hermenio Cesar Julieta Ben Lilia Mario Michael Beatriz Mario Michael Bibi Mario Clem Andres Fausto Anselma Gerardo Romeo Braulio Rosita Pasencia Felipe Sr. Florante Joy Jesus Gina Saturnina Rodel Cesar Sr. Manuel Prasedes Candido Ana Consorcia Victorino Roberto Sr. Josefina Agustina Agustin Romulo Francisco Maria Lourdes Ordonia Justiniano Abadia Josefus Peregrino M. Discoro Soledad Basilia Honoria Eutiquio Rena Bienvenida Antonio Canquelala Carlos Gadien Gabuya Manolo Cabanting Maria Yolanda Pias Concepcion Manorinia Nimichio Manuel Jefferson Junaidi Milicio Wilson Primitivo Ramel Ray Evangelino Andrew Consolacion Webster Innocentes Victor Dennis Pradilla Cyrus Alexis Joel Losvilla Nicolas Amalia Raymond Juanito Jr. Paulino Leticia Ashley Jude Rustica Rustico Eugeniano Jr. and Sr. Maria Fe Rosalina Narcisa Jose Meli Maria Rosario Catalino Filomeno Gregorio Magdalena Jose Raul Neneta Orlando Alejandra Jesus Dax Francisca Maria Corazon Prasedes Juliana Paz Emilio Alipio Jesus Gloria Joseph Enes Hereno Sidney Brigida Antonio Sr. Sidney Margie Prasedes Gereno Joseph Paz Julian Alipio Magdalena MS Epifania Justina Segundina Emilio Antonio Sr. and Jr. Venancio Sr. Enriqueto Lucia Leon Jose Rinaldo Rosing Felix Rubencio Dening Albert Opelia Eduardo Luisa Afe Annie Leno Cecilio Radazo Sr. Iluminado Elisa Rinaldo Candida Carmenita Pat Divino Lauro Mayets
Sabiona Feli Cora Domuran, Felicitas Alex Flor Placebe, Juninho Jurel Angel, Felicitas Mariano Qued, Dr. Ramon Arsinas, Judge Lee Lucio Bong Tan Jr., deceased Filmusa guards and Filmusa clients, Pats Belcina, parents, siblings, and relatives, Imelda Agcon, Vicente Villacarlos, Orlando Sr. and Jr., Carlos Sr., Lionel, Marben, Carmen, Alberto, Otique, Noe, Rachel, Asuncion, Pedro, Valentin, Maria Edna Castro, Alex Atanoza Murakami, Virgilio Ninal, Jesus de los Rias, Edgar Emilio Cirilo, Modista Norwen B. Tonio, Rufino Raimonda, Ireneo Sr. and Jr., Nyoime, Rinaldo Sr., Elisi, Elpidio, Maria Victoria, Timoteo, Alfredo Rufino Raymond, Noime Ireneo Sr. and Jr., Timoteo Alfredo Milicio, Manuel Fortich, Hani Lee, Hospicio, Marcelo Dolores, Amado Ricardo Demetrio, Erlinda Almudiel, Edna Cabase, Faustino Habonero Magdaleno, Maria Elias Sr. Romeo, Maria Daisy Ramon Sr., Agustin Jr. Leonido, Conrada Alan, Julian Maria Nemesio Jr., Sheila Marie, Angeles Ramon Jose Jesus Juanito, Eduardo Julius Basilisa, Placedo Francisco Rosela, Rodi Antonio Felicima, Pasita Carolina Ponce Telesforo, Basilia Imelda Erenio Sr., Lorenza Rosita Julian Jefferson Helen, Claudia Aniban, and Enrico Aniban, Cirilo Sr., Cirilo Jr., Eulalia Lucia, Segundino Sr. and Segundino Jr., Kurt Eviopol Baldilia, Placedo Patricia, Catalino Esteban, Candida Sering, Dading, Benito, Rogelio Purificacion, Jovela, Avayap, Manolita Briz, Juana Corda, Manolita Briz, Rodolfo Lorenzo Catalino Villaber, Leonidas Nadal, Jeronimo, and Lydia Distua, Beldomero Nadal Sr., Antonio Yela, Josean Esperanza Distua, Jesse Pacardo Costancio Abapo, Joselito and Eden Lim, Magdalena Ophelia Isabel Judith, Benjamin Romulo Benedicta, Florencia Doroteo Nita Ismael, Teresita Tampo Sumawas, Sotera Migalen, Teresito Yap, Carolina Ponce, Lauras Juanita Aying, Angelina Dalanon, Domingo Dolgueme, Paul Chris Lauras, Angelina Casinelo Dalanon, death anniversary of Eduardo Francisca Imbalzado Presentacion, Jubilag Faustino Habonero, 8th day novena of Dionisio Mendoza, 5th day novena of Jared Renz in Toma, 3rd day novena of Erlindo Almudel, 40 days of Erlinda Alvarez, Constancia Sabelia, Eva and James, 2nd day novena of Heather Claup Reponte, 1st day novena of Jonathan Sotes, 5th death anniversary of the late Guillermo Tabares, 5th day anniversary of Marciliano, 9 days novena of Alex C. de la Calzada, birthday of the late Ilsa Cuambot. All souls in purgatory, the forgotten souls, and those who have died of COVID-19. Dai kunta ang Ginoo,
Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Maigsoon maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Sukit ko ang akong kasalanan, sa walay pagpidon, isukilot mo. Sayod ka man, nakiling halaman, isaling langawan, sa Kaloy ano ga kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Diyos, sa mga mahan ug tigpanalipod, kung wala ikaw, walay malig-on, walay santos, tultuli kami nganha sa kinabuhing tunhay pinaagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga maayong butang niining kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog mga lingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ang Ginoo nagsugo kanato sa pagsulti sa katawhan, bahin sa akong kasubo ug sa pag-ingon. Manaligdig untang mga luha sa akong mga mata, sa walay hunong adlaw ug gabi, kay sanda ng akong katawhan ug grabe kini kaayo. Kung muadto ako sa kaumahan, makita ko ang mga haya niadtong nangamatay sa gubat. Ug kung muadto ako sa kalungsuran, makita ko ang mga tao nga himatyon sa gutom. Nagpadayon ang mga propeta ug mga pari sa ilang buhat, apan wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ginoo, gisalikway mo na ba sa hingpit ang Huda? Nasilag ka ba sa mga mulupyo sa Sion? Ngano bang gisamaran mo man kami grabe, ug dili na maayo? Nangandoy kami sa kalinaw, apan walay kalinaw nga miabot. Naglaom kami sa among kayuhan, apan kali sa hinuon midangat kanamo. Gisugid namo ang among sala kanimo, Ginoo, ingon man ang mga sala sa among katigulangan. Nakasala kami kanimo. Ayaw hikalimti ang imong mga saad, ug ayaw intawon kami sa likway. Ayaw pakaulawi ang Jerusalem, ang dapit diin ana ang halangdon mong trono.
tumana ang kasabutan, nga gihimo mo uban kanamo. Ayaw kini kawanga, walay Diyos sa mga nasud nga makapaulan. Ugang langit bisan sa iyang kaugalingong lamang, dili makapaalindahaw, ikaw ang among gilauman. O Ginoong Diyos namo, kay ikaw lamang ang makahimo nining mga butanga. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo. Tungod sa himaya sa imong ngalan o Ginoo, luwasa kami. Tungod sa himaya sa imong ngalan o Ginoo, luwasa kami. Ayaw hinumdumi batok kanamo ang mga kadautan kanhi. Ang imong kaluoy madali unta nga moabot kanamo, kay nahimutang kami sa dakong kalisdanan. Tungod sa himaya sa imong ngalan o Ginoo, luwasa kami. Tabangi kami o Dios among manluluwas, tungod sa himaya sa imong ngalan, luwasa kami og pasayloang among kasalanan, tungod sa imong ngalan. Tungod sa himaya sa imong ngalan o Ginoo, luwasa kami. Paabutang anhi ka namong agulo sa mga binilanggo, sa imong dakong gahom luwasa sila, nga gihukman sa kamatayon. Unya kami imong lungsod ug mga karnero sa imong panon. Magpasalamat kanimo sa kahangturan, latas sa tanang kaliwatan, among isang yawang imong kadayganan. Tungod sa himaya sa imong ngalan o Ginoo, luwasa kami. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ni ka, Ginoo. Unya mibiya si Jesus sa mga tao ug misulod sa balay. Ang iyang mga tinun-an miduol kaniya ug miingon, sultihi kami sa kahulugan sa sambingay mahitungod sa mga sagbot sa uma. Si Jesus mitubag, ang tao nga nagpugas sa maayong binhi mao ang anak sa tao. Ang uma mao ang kalibutan, ang maayong binhi mao ang mga tao nga sakop sa gingharian. Ang mga sagbot mao ang mga tao nga sakop sa yawa. Ug ang kaaway nga nagsabod sa mga sagbot mao ang yawa. Ang pagpangani mao ang katapusan sa kalibutan, ug ang mangangani mao ang mga anghel. Maingon nga ang mga sagbot hipuson ug sunugon, mausab kining mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Ang anak sa tao magsugo sa iyang mga anghel sa paghipos gikan sa iyang gingharian, sa tanan nga mo'y nakaangin sa mga tao sa pagpakasala. Ingon man ang tanan nga nagbuhat ug dautan, ug itambog sila ngadto sa hudno nga nagdilaab, din maghilak sila ug magkagot sa ilang ngipon. Unya ang katawhan sa Dios mudan-ag sama sa adlaw didto sa gingharian sa ilang amahan. Busa pamati kun may dalunggan kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. May gabi kanyong tanan. Karong adlaw atong nabatian sa atong Ebanghelyo ang explanation ni Jesus kabahin sa sambingay sa trigo ug mga sagbot. Mga kaigsunan, kung nakabantay mo katong last or 2 Sundays ago, mao ni ang atong ebanghelyo niya ang complete nga
version sa maong passage ang atong nabatian, no? Ang sambingay and then ang explanation ni Jesus. Karon atong nabatian ang explanation ra sa maong sambingay. Ug sa giingon pa ni Jesus, ang maayong binhi gikan sa Ginoo, apan ang binhi sa mga sagbot gikan sa yawa. Makaigsunan, kung atong hunahunaon, one way of looking at this explanation from Jesus, makaingon ta nga, di ba mao man ni ang nahitabo sa atong unang mga ginikanan? Si Adan ug si Eva gihimo sa Ginoo nga mga maayong tao. Gitanom niya sa ilang tagsa-tagsa kakasing-kasing ang iyang Dios nun nga hulagway. Apan tungod sa yawa, tungod pod sa ilang pagduda sa kaayos sa Ginoo, sila nahisalaag sa maayong dalan ug naputol ang ilang nindot kaayo nga relasyon sa Dios. Now, kung atong tan-awon pod ang kalibutan karon, mao gihapon ang atong makita. Tungod sa sala nga nahimo sa atong unang mga ginikanan, ya kita samot na kay natakdan man ta adto, dali ra kay nato nga mohimo og sala. Unya kita karon, no, tungod sa sala sa atong unang mga ginikanan, tungod sa atong mga sala nga nabuhat, kita nag-antos sa bisan unsa na lang nga klase sa mga butang. Daghan tuod ang mga maayong tao sa atong palibot, no, di na nato madinay, daghan kay maayong tao nato. And yet at the same time, daghan pod ang mga sagbot sa katilingban. Mga tao nga walay laing gihuna-huna kundili ang ilarang kaugalingon. Mga tao nga padayon sa pagbuhat o mga butang nga makapasakit, maka-affect negatively sa ilang isig kaingon. And yet sumapa sa gisulti ni Jesus, no, consoling kay ning giingon ni Jesus nga ang mga tao nga nagbuhat og dautan naara nay katapusan, no? Duna gihapoy katapusan ang tanan, and that includes evil, no? Evil things. Ug inigabot niya ng taknaa nga matapos ang tanan, sila ang mga tao nga dautan makasinati og bugat nga silot dili gikan sa Dios kundi gikan mismo sa ilang mga binuhatan, no? You see, we have been made by God, we have been created by God in such a way that He doesn't have to judge us, no? Because it is we ourselves at the end, it is we ourselves who will judge the things that we have done. Makaigsuunan sa pagatinuod, matag-usa ka nato bisan pa man sa sala sa atong unang mga ginikanan, ug labi na gyud kay kita hinimo sa Dios unya gipakamatyan man ni Kristo aron lang makabuot nato ang kaluwasan. Matag-usa ka nato adunay liso sa trigo sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. And yet, sayod sa ta nga adunay mga sagbot nga atong makita sa atong kaugalingon. No? Dunay nindot nga liso sa atong kaugalingon, at the same time, doon na po'y mga sagbot nga naa sa atong kaugalingon. Now, ang pangutana, unsa may angay natong buhaton aron atong matabangan, maampingan ang trigo nga anaa sa kadausa nato. Unsa may angay natong buhaton aron ang mga sagbot nato nga kinaiya dili mao ang maghari sa atong pagkatao. Yes, we have negative qualities, negative traits in us, and yet unsa itong angay buhaton para ma-minimize ning mga butanga. Magaigsunan si Pope Francis naghisgot og 5 ka mga timaan sa usa ka santos nga kinabuhi. What does it mean to be holy in our age? Kini maoy magsilbing giya nato sa atong pagpuyo isip mga Kristiyanos. Dunay 5 ka butang, no? 5 ka mahog ni siya nga 5 ka butang items nga iyang gimension. The first one, well, tulo ni sila, no? First set is perseverance, patience, meekness, no? Pagkamalahotayon, no? Dili-dali mo surrender, patience, pasensyosa, meekness, no, kaning dili ta aggressive, gentle ta. Number 1 na siya. Ikaduha, joy and sense of humor. Malipayon nga tao, gaan ug buot, no? He has a way of looking at life in a positive way. Number 3, courage and passion.
Doon na ba tay kaisog, kalig-on, doon na ba tay gusto, no, sa di lang sa pagpuyo, no, sa pagpuyo sa atong kinabuhi, kundi sa pag-share sa mga gasa nga gihatag sa Dios nato ngadto sa uban. And then fourthly, living well with others, no? Living in community. Naa ba ta? Maayo ba ang atong pakipag-relate sa uban, no? Because it is also in community that we can experience true growth as Christians, no? Kung magpalahi-lahi ta, well, kung gispend nimo aron mura kag ermitanyo, well, lahi ng suryaa. Pero kung nagpalahi-lahi ka kay di ka ganahan, then dili ta masantos ana. Ikalima, someone who is in constant prayer, no? Importante kaayo ang pagampo sa atong pagka-Kristiyanos. Importante kayo ang prayer in order for us, or if we want to become holy. So 5 kabuok mga kaigsunan. The first one is perseverance, patience, meekness. Second, joy and sense of humor. Third, courage and passion. Fourth, being able to live well with others. And then fifth, in constant prayer. So karong adlaw atong tan-awon, nindot kayo nga ato ni silang pamalandungan. Asa kahaaning mga butanga ang kinahanglan natong hatagan ug igong pagtagan. Palihog manindog. Magampo kita sa Dios ug mulaom kita kaniya sa dakong pagpaubos ug mutuwaw kita. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Alang sa atong simbahang Katoliko, nga magmalahotayon kini sa pagsaksi sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga namunuan sa atong panggobyerno, nga ilang ipadayag ang kamatuoran, niya itong nabiktima sa pagpanlupig, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Ng mga masakito nga nataptapan nining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Ng mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang kaninang tanan nga matay nga makakita na sa kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. O Ginoong Dios, itugot nga higugmaon kanamo sa tibuok kasing-kasing ug mohalad kami sa among kaugalingon nga puno sa kaisog sa pag-atubang sa mga pagsulay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Sa
manindog. Maigsoon pagampo kamora ng ako ang inyong sakripisyo dawato ng sa Dios nga mahan makagahom sa tanan. Dawato nung ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo dawata kini mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa, kining Eucharistia magsantos unta kanamo ug magdala kanamo nganha sa mga kalipay nga tunhay, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaag kaninyo, Maanausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom. Ubo sa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay huno nga pag-awit. Sa Ginoo, Diyos sa kahagauman, ang langit ug yuta sa imong himaya. Palihog mangluhod. Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sa mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagit napos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ninimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga motubang ug malagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francis among Papa, ni Jose among obispog sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaan silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga natuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magambo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Umabot ka na mo ang imong ginharian, matuman ang imong pag-uon, inisayuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala ka na mo, kung dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunuan-luwasa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang dakong ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen.
Ginoong Jesucristo, nag-ingong kasi mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahanturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, ihatag na kanamo ang imong kalinaw. Palihog mangluhod. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay nga mokalawat kanimo. Apan ipalmulong lamang ug mamaayo ako. Ato karong pangadjion ang act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Please be seated. sa nanglamay katuigan, ang tugon ni Jesus sa katawhan, magdinahalay dayod kita tanan. Ayaw sunda si Cain, mapipatay kang Abel, kay managsuod ra kita tanan. Pagminahalay kita, Mao kini ang sunya, katagan ang piling, ang kinabuhi sa usag-usa. Pagminahalay kita, imunta kini kinakaya, buhaton ba sa kinabuhi ang sugunya. Ang karunahan nagaingon, nga kang Jesus na namahan, apan sa mga puri madaog-daogon ug ako. Bisan sa unsang pagmatuon, kung magpabilin siyang ako, baka kung siyang nakigatubang kang Jesus. Magminahalay kita, o kini ang sugo niya, katagan kagbili, ang kinabuhi sa usag-usa. Magminahalay kita, imunta kining kinaiya, o
buhaton ta sa kinabuhi ang sugo niya. Magminahalay kita, mao kini ang sugo niya. Hatagan pagbili ang kinabuhi sa usa-usa. Magminahalay kita, himuon ta kining kinaiya. Buhaton ta sa kinabuhi ang sugo niya. Buhaton ta sa kinabuhi ang sugo niya. Palihog manindog. Magampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagasaulog sa handumanan sa pagbasakit o pagpakamatay sa imong anak. Kininggasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpulos sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Palihog mang Lord. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected, may they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sab kanimo. ug manalangin kaninyo makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, danang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.